kalodi. Maniod to tanin niyo og inon onan nya mais nga kanon. Mani sudan ron sa lotong Pinoy. Ngaon tanin niyo. So, bati na sa tani. Bati na sad. Magkinamot meron kay lamig kinamot to Inuulan. Ganahan ka karon. Isda nga unsa ni siyang isda? Pagkaroon. Budburon. Mora ni suda na mo taon ron. Diin kanina takpan ni Kunching. Gas kusinang lula. Asa pa din na ninyo nagpan? Gas kusinang lula. Fish pond. Gas kusinang lula. Fish pond. Oh, meron na. Huh? Oh, may tunog. Gaon sa ice cream. Yahay kayo sa pakukok pa. Dili magpawig ko. Siya nga buhi ang boy ko. Kok, sana naman. Unang niya, mornang ko. Baka naman ko. Gawin mo siyang model sa ko. Taon tayo silian eh. Pag-siling layo. Hindi ba hang ka? Dali na lang sa'yo. Dito na lang sa'yo. Dali sa'yo. Naman, ay tubig yun, tubig. Anong rico? Ano sa mga nag-asal pag bugat? Human na mi og kaon. Salamat sa pagtanaw sa among video. Please like, share, and subscribe. Lotong Pinugri TV. Bye-bye.